atong nasib sukat sa panahon ni Mayor Raymond akong amahan naatay 8.5 million nasib nihangyo ko ni Gob mapunaan ba ni 10 million kay 18.5 ang budget sa phase 1. Ingon siya, sige akong tanaw dugot sa akong mahimo. So nilakaw ko. Wa pa ko kaabot sa parking area, sa akong giparkingan sa sakyan, itawag na ang iyang staff. Ningon siya, okay na. Muna'y action, di lang kay action, action agad. Muna'y ang akong tanaw na nagdagan sa iyang prinsipyo sa pagka-gobernador. Maugini ang gisaysay ni Sambuan Mayor Emerito Doc Tito Calderon Jr. nga hinungdan nganong napahigayon gayud ang groundbreaking sa bagong Sambuan Public Market ni atong Abril 25, Lunes. Gitambungan ni Governor Gwen Garcia ang mga groundbreaking ceremony kauban ang mga kadaguan sa lungsod ug sa mga representante sa Hunta Probinsyal sa ikaduhang distrito. Dako gayud ang natampo sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa pagpatukod sa usa na unya ka moderno nga merkadong pampubliko alang sa phase 1 construction niini. Gawas sa nahatag na sa Kapitolyo nga pundo, misaad pagyud si Gobernador Garcia nga tabangan sa Kapitolyo ang lungsod aron mahuman ang phase 2 sa maong merkado. Dinhigyud nga makauban ta kamo kay mao man gyud akong labing kinaham nga makaadto gid ko sa mga dapit nga naa ang katawhan para makit-an tabo makahibaw ko sa inyong sitwasyon timpos hapon ba din eh? Unya nang tan-aw ko sa bag-o unya pohon nga merkado makapa arang-arang sa inyong kahimtang dako kaayo ang impact ni ining bag-ong merkado pohon tugtitang ko nga makapuno sa di man sana mahimo nga dili makumpleto. Human sa maong groundbreaking, nakigtagbo usab si Garcia sa mga opisyales sa lungsod ug mga lideres sa mga barangay didto sa lungsod sa Sambuan. Uban ni Mylene Manto, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.